I am Catholic, I am alive. E in nome ni Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Buhay na maigsoon, kamusta og gamay pagpanakisikay karon sa inyong nahimot-langan. Hopefully ang Dios magauban magapanalangin sa gyapon inyo magauban ang inyong alagad Brother G.R. Trina. O kakaroon tasgutan ng santos nga ebanghelyo tungod kay nagatugid ang Dios magigsulti ka nato pinagis ebanghelyo o gusto ang Dios nga mahidol kita ngadto kaniya. Ang santos nga ebanghelyo mangigsoon mabasa diha sa sulat ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21. Ambak dito sa 24 paingon na dayon sa 27. Naun sa may mensahe sa Dios para kanimo igsoon. Dili tanan nagsampit sa ngalan sa Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios. Muna nga takos na itong pamalandong nga nigalig soon nga kinanglang kitang mo sampit sa Ginoo. Diya sa matinod-anon gayod dito sa kamaturan. Or diri, no? Diri sa kamaturan kaya kung dito layo man dito. Diri sa kamaturan mangita ang simbahan nga gitukod pinaagi sa bato. Sa man gitukod pinaagi sa bato. Ligong patukuranan, gitukod gayud sa Ginoo dili sa tao. Gisgutan sa Hebro 8:2, nga ang simbahan gitukod sa Ginoo dili sa tao. Kung gitukod gani na sa tao, huyang kana nga simbahan ug dili gid na makasulod. Sa gingharian sa Dios. Apa na exemption. Okay, na may kitawag karnog ecumenical council. Interreligious dialogue. Pero matud pa sa ebanghelyo nga ang bato, ligong bato, dito gipatukod ang balay. No? Ang nagtukod dito ang maalamon kita. Ang maalamon nga tao mao'y nagtukod sa usa ka lig-ong patukuranan diya sa bato. Pag-abot sa kusog nga ulan ug ning baha, wala maunsa, no? Wala malumpag, nagpadayong mibarog. Sama sa simbahang Katoliko nga bisan pa man sa daghang mga pagsulay, bisan pa man sa daghang mga pagkaon, padayon sa gyapong mibarog gikan kadto hangtod karon. O gani ang nagdumala sa maong nga simbahan ang gipatukuran ang bato ang kalig-on adun na nay 267 no ka Santo Papa nagikan kang San Pedro ang karon sa presenteng panahon kang Papa Leo XIV. Managigalig soon pagpumalandong apan alaot katong balay gagi patukod dito sa balas pagka ulan o ni kusog. Kusog ang ulan o ni baha. Na anod, na bungkag ang balay. Kaya dito naman sa huyang nga patukuranan. Buot pasabot may igsoon, kung ang Diyos mo ay nitukod sa balay, ligon. Apan kung ang tao mo ay nitukod sa balay, huyang. Sa igsoon, pag ligon diya sa imong pagtuo, pilia ang balay gagitukod sa Ginoo. Kagitukod pinaagi sa bato, Petros. Diya sa Matthew 10:18 nisgutan ang bato. Ang bato nga mao si Pedro. Ingon si Kristo, ikaw si Pedro ni pon ni bato pagatukuron ko. Ang ako iglesia kansang kamatayon di makabuntog niini. Pare kaligsoon ang bato nga gipatukuranan sa simbahan. Ang balay nga gisgutan usab sa ebanghelyo. Usa ka ehemplo o sambingay nga ato ang tagapagtagad o pagtulunan o ikinabuhi nato diri sa ato ang pagka sumusunod ni Kristo. Kining mensahe para kanimo igsoon ang Dios magauban magapanalangin. Kini ang inyong alagad. Malaomon, mahigugmaon, mapadayonong, magawali, magkasangyaw alang sa imo ug kanako kanagandoy sa kaluwasan. Inaot mo tayo igsoon ang Dios magauban magapanalangin mayong kahimutang diha karon sa imong nahimutangan. Follow, like, and share.